Harabi, tawag ka, Bi. Good morning, guys. Ari kami diri sa Isla Higanti, Subo. Lagaw-lagaw naman kami sa unasan. I'm so happy sa pagkadto diri sa Isla Higanti. Tuwa mo na diri ang amon sa unang lugar. Malapad ang hinasan. Kung kay sudan, kadto ko lang diri kung hinas. Lapad-lapad, guys. Bibi, manginas kita dito, Bio. May makuha ka da nga ano, Bio. Pakinason. May kasag. Di ako lundo. Din si Bingka? Sa balay. At sa babaw? Oo. Ay, bigaon. Mga idol. Sa din? Manginas? Huwag mo kita dalang suludlan. Say, dala kita suludlan, Bino. Huwag kita yung mga ano, Bino. Mga lito, Bi, dira, Bio. Sa una, damo, diri, Bi, lito, Bio. Bibi, diri, oh. Ligat, oh, damo, lito. Pwede gaon. Ay, wala na unod. Ay, mga unod. Oh, guys, oh. Very nice. Nga shell. Ay, bigaon. Nagbuang gaga. Ay, mga gat. Yeah, makita na lang. Oh, ari may bungsod, may unod pa. Oh, hinghaboy, oh. You see that? May unod pa. Oh. Sino nakakilala si Ninga Shell, guys? Oh. Nindot ini isumsuman sa mga palainom. Guys, no? Ubos ni karon ang isa ka botilya. Si? Sino? Ay, hindi na. Hindi na. Ay. Bago lang abot si Papa mo, Mar. Kung may bungsod yun. Huwag guro ni sang ano, no? Huwari pa o da mo, gali din bungsod. Ha? Oo. Huwag kami suludlan. Manginas maligo ko dayon. Ha? Maulam ko da karon. May ano dito, may nang ano gani lamas ay nana? Ang kabo, oo. Oo, maulam ko karon oh, kay may mga ano naman diri oh. May shell. Oo. Amo na guys, oh nagpilit siya sa bato guys. Oh, may unod siya guys. Nan. Oh, na. Amo nang shell oh, ala kadamo gali diri ha. Na amo ning nami pang ano karon. Ina may sulod parang wasay-wasay way na. Bato. Oh. Na, naari ang starfish. Oh. Starfish, guys. Lain-lain ng mga color ng drink starfish. May araman nga small, may big, may medium. Oh. Okay. Nami ang color, guys. See that? Oh. Wow. Oh. Tawa guys, oh.
Ay. Na muna guys. Uy, nagtasuludlan bi. Pero ini may umunog niyo? Wala. Ay, wala. Kita nyo guys. Nami-nami ang kuya. Oh, may ari pag isa ka klase guys. Oh. Sinong gusto magpadala sini kay akong dalan. Ibulad anay kag butangan sang chlorine. Guys, oh. Nice guys, no? Starfish. No, guys. Okay. Kita naman kita find to the other starfish. So, you see that? Another starfish, no? Gaulag pa ni siya, guys, oh, sa likod, no? Na kay buhi siya gaulag-ulag, oh. Oh, iman kayo, oh. See, guys. Do patay na mi. Oh, patay na. Oh, gaulag yung ano. Pero ay ang isa gaulag to. Huh? Hindot ang mga starfish guys, no? Dagdamo starfish guys, no? Na. Gaulag. Okay. Amo ni ang clear nga ano, buhi. Ano guys, klaro nga buhi to. Arantya. Kakulag-kulag. Oh. Araw buhi na para guys ang mga kilala nga buhi nga ano na ikapon nimo manao ano si manago na amo na siya guys. Na buhi na siya. Okay. Damo kagid makita guys nga starfish. Oh, nangita naman kita sa sikad-sikad. Ulitog sa nagbigay video. Dito kita ka Jerry, mangita mga ikuan kita kasag. Ari o buhi bi o. Nagkipot siya bi. Gani kalaway ni guro no. Ano? Ini? Bukol-bukol. Oo. Kalaway. Ha? Pait. Oh, hindi pagkuha ko. Ari oh, wow, dako. Bungsod, ala kadagko damo man diri ya. Ang Ano iban, pangaboy? oo, ang iban umang. Oh. Unog. Okay guys, may dako-dako naman kami nakita no. Bungsod. Ira so ano na siya pusit? Ano na siya? Tara guys oh. Na, kilala niyo ni dako-dako ba? Wala kita sudlan bi. Bi patikul ba bi, no? Tara guys oh na nice man nga shell. That's called pusit aw na. Ang butan na. Nandali na pusit. Anong nga ang tawag sinaman? O kalapa diri sang hunasan guys oh. Na, oh. Diri sa Gigantes Island. Oh, very nice. Ito lang ang view. Oh. Na guys, amo na diri. Na, ang hunasan. Ang sa babaw guys, amo to guys. Ha? Oh, starfish naman. Ang sa babaw, amo na siya guys. Oh, tagas nga mga bukid. Na sa una kalakot pa kung kapangahoy. Isang time sang younger pa. Ari tiya buhi man tiyo. Nami no. Isang gamay pa ako guys. Oh, nag-aso ko, naghahimo na sila guro sang kwanda. Waya katutod. Ay, abi ko uling. Oh.
Sabi niyo, sige, maras lang may uling man diri guys, oh. Kaso. Ari pa, oh, bungsod. Oh, wala unod, umang. Oh, ari guys, oh, nagbubaliskad ang iyang ngalawas guys, oh. Starfish. Oh. Na, oh. Gabaw ang iyang ngalawas na, oh, buhi-buhi siya guys, oh. Na, oh. Na, tapos sa ring iyang, ano, nami ang iyang nga porma ng gabaw. Oh, makadto naman kita dito. Kadto naman kita sa monog palawod, mga kita to kasag. Oh, nilagayan, oy, unod. Sinos, paring kita doy. Si Badoy na nga. Basta doy. Makasudan, sarap din sang isa kasudanan. Libre na guys. Mapunan kita sarap sa mga lito. Mga umang. Ato gina kayo mga gat nga umang nami itong iya unod iya nga shell ya. Pero ano, pagsik. Yung pangagat dayon. Oh, damo-damo kabatuhan guys. Nami na dira nga view. Na madto dito ang mga damo kayo nga mga pambot. Sa piyak galing damo kay pambot o damo ka pangasag to? Ha? Hindi. Ha? Wa ay pa nag-abot ng iban. Padamo na nga sagman dire linaw man no. Way na di kapinan, way kapinan na dire be. Sa din be. Starfish naman. Ay, naman starfish. Wait pa. Ay, nami na. Violet. Be, ano ng color yan? Para guys, so, nani man ang iyang pagka-starfish. Kadak nga bungsod naman. Oo, damo na amon nga kuha nga bungsod guys. Oo, wala pa kami sudlanan. Oo, wala pa kami suludlan. Oh, taga Iloilo. Kilala nyo ni eh. Manguha na kita diri sudan, libre pa. Libre pa nung sumsuman. Libre pa sa panudan. Oh. Wow. Gamit namin pagidang starfish na isa. Oh, as in red o violet, maroon. Oh, buhay siya na. Oh, kita nyo guys. Nami, damo starfish there guys. Oh, na pagmian. Isa piyak ko area. Amo na siya dira ang ano na dira di tansa ano gani na dira sitio ano na siya dira ano gani na dira ang ngalan siya dira ilagin siya gaga di sa ila dira banda be kay diri ya ano man Piagaw 1 Piagaw 2 di ang ila dira ano na da Piagaw lang ay pagkatuparula mo. Oh, muna dito guys, damo-damo sang mga pambut, mga kasa guys. Sa diyan? Wow, kanami isang color ya. Sa una guys, gapang muwa kami diri o mga isda guys, diri gapanago sa ini nga hilamon ini kun sa mga higad, pero diri ya guys, kay sa dagat. Lusay. Oh, hari ang kuan oh. Yati bala bebe. Hari guys oh, sinong ka nanamian sini magkaon guys oh. Ay, konta mahulam ta pa to. Ay, di na to kay kuan gali oh, kay Jimar. Ini ba guys oh,
Mahal-mahal ini baklon guys sa Iloilo. Na diri guys, damo di oh, pangkaon man niya. Mamulot ka lang di oh. Na ang lupok-lupok. amo ning nindot butangan ka. Langgaw paho. Oh guys oh, damo man mga isda guys. Ara oh. Na galangoy-langoy. Ito. Ito guys oh, na damo isda guys no. Na damo isda. So sinong kauyon sini? Vitamins ini sa may mga guiter. Amo nang mga kasami sa may mga guiter, amo ni ang ginakaon. Guys, ngalan sindiri sa amon lato. Oh, ari pagid may laba-laba, guys. Dumanog ni guys. Oh, sino nakakilala sini guys, oh? Guys, nangihi siya guys, oh. Na. So, amo ni siya ang balat. Ano ning klase balat man? Dumabaligya bala ini mala. Ay hindi ni. Da guys. Oh. Na guys, laba-laba guys no. Na Na. Ha, balay ka? Nami man ang mga bato diri guys. Ginaistaran sang isda guys. Na, diriga ko po ang isda. Labi di man yung madalatanan bi. Mahulam kita dito limas. O dito anay kay Jimar kay ato lang karon ano gali padalas kay Jimar gali. Ha? Dala ding iban bi. Ara guys Nagtaob na nga daan nagpaamat-amat na dako ang dagat hala madanlog bala ina diri. Hala ano ni siya? Hindi man ni siya bungsod ano ni siya man? Ang laba di bala nga daw bungsod bala. Na guys. Madanlog bala ini nga ano guys. Nga mga bato diri aba. Ari may bungsod pag ito. Talom. Ay umang ka. Umang may ari pagid sa dalom ay. Ay kabudlay so. Kabudlay kamang-kamang diri guys. Ari guys sa dalom may bungsod agay. Ay umang man. Puro naman lang ni umang. Huwag kita kapinan ba? Kumanghuklab ka ba to? Wow! Yawan ka na ka-huklab ka ron. Kamuhuklab to kapanghuklab ka rin dito. May kapinan dayon. Oo, kabukat. Oo, ini ari guys, na namin ari guys, ngalan sila. Kumangita kita mang mata, kita kalito, bas may litob na di. May litob ni guro diri mo sa una, may mga litob ba na di mo? May gapang mata di kalitob Gani ang isda guys, may kita sa kay malikop sang isda guys. Na gapangwa sila isda. Gapangwa sila isda. Ay, uulay naman nga klase starfish Nami yung starfish guys ulag siya kabawd ga fly away again. Fly away amo na guys damo diri guys sikad wala uy yado damo dai mo nga istano sudani pang sumsuman ta ha doy tingo ka beo masumsuman be madlok magagastos ang iya nga kwarta madlok magbuhin be ay mo na namin na ya may langgaw pa nga dala yalla te kita nyo ni guys pisot sa bata gamay alaga na mo na may dala pa nga langgaw kita mo na lanto bala guys may langgaw na sila pero wala sang beer nga dala utan duay man
Ano na ginalungkit na sang kwado? Ano na siya? Isda oh. Ari loko. Ari. Ari, ako yun. Ari kasag oh. Para oh, kasag ni. Baraw. Why ni? Ari oh. Wala buhi man oh. Ya, buwan na gani. Oh, damo na. Hindi na. Wala kadamo na. Kasag. Wala buhi bi. Buhi ni. Wala buhi oh. Ay na naon. Loka. Oh. Buhi oh. Yado, buhi no? Palagpat lang ang gahulag siya oh. Oo, tanawa ba? Oo, boy. Na, oh. May nagano sa ano, no? Na. Boy. Buhi siya, gani kay mga kumpul na kamot. Ay, ala. Oo, ito gumada. Pero kung damo, sino mo makaon? Kamay na lang eh. Makaon kamay na lang. Damo naton nga kuha ba? Kita mo, damo dira sa Mailan Tiagaga. Ano ka dira ngalan sa nga ano, nga barangay ani Yayado? Sa Mailan Tiagaga, damo kayo kuan pamot no? Tiagaw. Kaya uno diri audos. Oo, sa ako pa sa dos no. Oh, ara guys, oh, may gikuha sila guys oh. Ay. Ay na. Ay, nadula. Madula dahil na basta di madali-dali no? Magkukos dalo. Ang tawo wala dak pa. Ay, di pugar nga mga pisot na. Ito na natin taon pala yo. Makinis na. Kaya kasi niya das balot. Do pino bala nang iya ano no, iya kuno. Mapino na siya doon mo na ito kuno dapat ya dalion mo dahil pagkuha. Kaya kung di madali mapadalong. Ta ara. Tara guys, oh. Taway, nagagana niya ako no. Ay, dira pa gid gali na ya. Hala, kalayo, dang bahal mo kalayo-layo gali no. Labay ni. Ay. Sabi ko padalo mo lang na iya, hasta pagali dira kala malabo. Eh para maghuhumok ng yagihanan. Dali aboy. Dali ana. Oh, dali ana. Ay, meto naman isa. Ari na. Ay, ari na, ara na, baw. Ari labo. Baw, lala, kalaba-laba, oh. Pisot sang bata. Na, kalaba-laba. Pangalaba. Kalaba, na. Kita nyo guys, no? Laba-laba guys, no? Ara guys, oh, na. Wow, hala, kalaba-laba. Oh, may isa pa gid guys. Harap pagi guys, oh, na nindot niya kaunon guys. Kilawin. Kama. Kilawon ni karon. Oh, ala kalaba-laba. Ang mata-mata ya buto yan. Ato kong butong. Ni butot. Ato kong mambutot. Umutot kanon. Na ara. Na. Gamay-gamay lang. Tanang guaya tinae guys, oh. Ang yakinaon guys amo niya ay. Ang ating posuran. Na, duta ay lang aton kon madula to karon. Ang yaging kaon guys kuan, mga baras. Oo, kay mga ikot to. Oo, ari man guys, oh. Ano ni siya guys, oh. Nagakamang-kamang guys. Na, alam makaon niya, oh. Hindi guro bino. Aswang-aswang be. Mata to. Isa lang loy. Ang aswang-aswang hindi na makaon, oh. Hindi na. No, okay. Mangagat pa. Na, daw kasag man guys, pero di galit makaon. Na. Uy, ang lang na kay makaon, mangagat. Ano? Mapangagat siya guys. Dito kita sila Jimar ay. Dala din, di na madala? Na. Ha? Ano na diri oh? May balay-balay. Ay, may buhok. Hindi na. Ang mga lagbungan imuti. Lagbungan imuti lang. Damo na guys. Ay, di nang kasag. Ay, alaw ay naguro. Hindi na lang na. Oh. Namit na niya ka no. Gani kay mga kumpul siya guys. Oh, nami guro. Nami manakan on. Ba ilang damo di sa kuno mangayo lang tadi. Mangayo kita diri guys sa kapalawod. Na.
sila palaod o kapanagat bala. Kaling sa dagat kapangasag sila guys. Ay, mamo na eh. Tara, guys, Habang oh. naman kagkiri. Gamay lang didapit. Dito gid sa piagaw una ang damo. Ari ako na be. Ay, umang. Umang unod siya. Harap pagid guys eh. Sa office ko. Na, guys. Ang pinakadamo gid siya guys dito gali sa piagaw, sakit gyapon sa piagaw gali ni. Ito guys sa piyak ang damo to gapang sag. Pero ang diriya gamay pa lang nagalabot. So kapit sa amon sakop man isang piagaw pero gamay pa ang nagalabot. Proceed naman to ta. Ma-proceed naman kita sa pangasag. Kaya para kapangayo kita sa kasag guys. Guys. Pangayo ta kasag guys. Labi nak bulig ka sinsay. Mas bitapang. Guys ang sulod sang iban nga amo sini guys amo niya guys. Ang sulod niya umang na guys na kabato siya guys mga gat niya siya guys amo niya ang ila sulod mapatay sila damo ila ang kuan dala o kuan hindi na kami kadalas ang amon wala kami nagdala suludlan mo guys na ang amon kadala dam na litob dito bandaw sa may sakayan karon may mga litob na Ay, nga mo, yarap ka dito. kadagko sa mga bato di guys may maglakad-lakad kay madanlog pa bala guys may mga ano gani ni siyang tawag sini ang iyang duta daw may lutak bala guys wari daw sa bungsod man niya guys buto may inod ni damo niya makatunok di ay kadako gali ya gini lubong ay hala puro naman ni diriya bato ya budlay na mag-agi hindi na lang kay basa madanlog ta bala guys naulan tawa balang mga bato diri guys amo ning ginapangwaan ta kapinan ang kapinan nga ginatawag daw lapas lapas na siya guys kung tawgon ang tawo sa aton sa Bantayan or Iloilo pero diri guys kapinan amo nang pinakamahal-mahal diri baklon guys ari sa una sang gagmay pa kami guys amo ni ang amon niya nga dunsoy amo nang ginakwa namon pangabuhian guys ang dunsoy na guys amo ni siya ang kabata ga pangitlog siya guys pero lukot ang iya itlog na kita nyo na ang daw sa pansit mulo guys amo na ang iya nga purmas ang iya nga magwa sa iya ang iya nga itlog amo na siya guys daw mamuson siya bala mamuson siya na ang pamuson niya kwarta na amo nang ginapangwa namon sa una guys amo nang amon sa una makwartahan damo kay magwa siya kwarta na iya kwarta amo ni siyang ginatawag nga dunsoy kay amo siyang pinakadato pinakamanggaranon sa dagat bala guys na amo ni siya guys kaso kay talagsa lang kita sina diri guys ang iban ginaihaw abi nila ginapangwa nila kay nami kuno niyang iyang atay pero kung sa Bantayan daw hindi niya pagpangwaon kay amo ni ang makapamanggad sa dagat guys amo ni siyang manggaranon sa dagat ang dunsoy isang gamay pa ko guys amo ni dasig lang kwarta
Makatukalan dagat amo ning amoy panguha. Gasulo pa kami guys mo. Oh, remember? Oh, sino dang naka-relate siniya guys sa dira sa Sulangan, Bantayan Island. Na amo ni sa una ang amon ginapangabuhian sa Bantayan Island, labi na sa Biagayag, Panitugan. Biagayag gamay, Biagayag dako. Na amo ni siya guys. Magwasi ni sa iya lukot. Lukot tawgon pero daw sa pansit balaya guys saw. Pansit o pansit mulo na muna guys. Do ang pansit mulo gid ang iya nga itsura kaso ang color lang ang diferensya kay green. Na amo na sa una kung wala kami kwarta way kami nugbakal bugas, amo na siya ang amon tutuan sa dagat. Amo na siyang dunsoy pero talagsa lang na diriya guys. Okay, proceed naman kita tos mga magkapalawod mga ayo takasag guys ha. Kabudlay man sining alagyan man. Danlog. Wow. Wait, ang daan suludlan mo. Ito kita dari litob. Ato litob. Di ka danlugid. Okay. Ay, nindot man di ang mga lusay guys. So daw flower bala guys. So, ang flower natin sa Iloilo lain. Pero diri sa dagat ya guys, lantawa. Nami ang color. Nami ang iya nga forma. Sa iya nga flower. Kami ng flower sa dagat. Wala diri sa litog pa. Damo makatunok guys. Nahihiyay lang talaga. Going to the boat. Oh. Kaya damo kuha nyo, Jer. Gamay lang. Sa piyak, damo-damo to gali ka palahod, no? Diri sa aton daw, gamay lang diyaw. Mamon kuha, oh. May ara, balik sila. Sa may tiil na yung mamarunod, bungusod ka na. Ay, ito ay, bungsod na ba? Bungsod ka mo tiil guro. May bungsod. Yung kagamay lang gali. Gamay lang, kaya amo lang kuha. Kalugoy na. Amo lang ng kuha. Gamay lang diri galing yung palawod, no? Kuha no. Kuha ni sud ano. Hang? Mga limasag. Aw. Tigpila ng kilo amo na. May mga niguro ni, mga bato na pero hindi. Masag na lang. Mga amo ni tagpila na subong kilo. Tig. Dira kay bingka. Di na to man. Ay, ari ba? 170. Ay, bungsod gid man ya Marco. Oh, duwa gali kang nag-upod? Hindi, ako lang. Ikaw lang isa? Grabe ba, mano-mano ba? Wala ay. Huwag ka ginagwa tao? Ay na, kay ko na. Wow, sobra gid siya nga inot ah. Oh, muni guys, iya nga pangabuhian guys. Oh, siya lang nga isa. Wow, wala gid nangita partner nga. Ha? Ay, nagapang. Ay, naku. Ah, may pitik gali oh. Na. Nagkagat sa to? Ay, buhi pa ng pitik? Buhi pa na? Buhi pa na sa. Ay, kadako no. Amo na siyang buhi-buhi. Tidira na lang na, hindi na lang pag gano'n. Hindi, mobile na sa to ah. Napalos ako, napalos. Hindi man magkang hiro. Hindi mo na garo. Amo na siya guys, buhi pa. Uy, butang nimo sa dagat. Na amo na siyang mahal kay buhi pa. No. Pinahigtan lang plastic. Natin para spaghetti. Kapag ka butong pagkuha mo sina sa nylon, ging kwandayon, gigtan dayon. Way pa. Way pa, dugay pa. Dugay pa ni. Oh, tiara na palus. Way pa man ni.
puti paano na kinapalos na goy. Kung ano na sa. Nakakulba Nang kunabi mo, single. Pero kung mga double niya, no, hindi na sa Dapat ang lastiko tani nga damol bala na ay mapalos gyapon na Open na sila, pirsado na sila kay persado Boy na na mo. sila. Oo. Boy na. Tara, diba ka na? Karon. Hindi mo ito sa. Ang ano man, Lay, maigo ka sa kutsilyo. nga man ano yan, sini Kwan. Wala luko-luko. Wala luko-luko. Makakata na lang sa handator yan, nagpalak naman. Ara na nagkaya na. Para kakluban dahil sa pitik ko. Para hindi siya magpalak. Ay biga. Ay pitik man karon makabuhi na karon. Na para di magpalak. Patay na nagura. Ay haleluya. Maluya siya way siya gigtanaw. Kay daw na kuhay na kaginan ano mo. Ay patay gid. Oh, sayang. Way ka. Way chance. Eh, na ko kaginan. Way chance. Way nakaginhawa. Nakaboy na isa ko tiin. Para itaklob ang isang nababaw. Ay, Nakaboy patay. Sige. Oo, nagwa na. Nagwa naman. Nagwa naman oh. Yugs. Maray pa babaw. Way ginire. Way gid Way way ginire no. Dira ka na kaya tabunan. Way ginire. Damong kasag. Ang butite harap sa Na Pasud na bala butite. makuti man oh. Mapon mo na. Eh kung di pag-amuhan sina, mapatay man, mga gat mapatay, matangtang pagid ang iyang ano. Makadtanay. Oo, magkagtanay sila tapos matangtang pagid ang iyang kagat. Ay, patay naman siya ay. Nalipat siya paginhawa. Hoy, JB may mainggo gani karon sa kutsilyo. Kung matangtang ang isa ka kagat, hindi na siya good. Good na na. Reject na nasa. Reject na. Reject ko na nila. Deway na. Guys, wala na, gamay lang. Gamay na na. Pataya. Damo ilakwa. Damo mga pila ni mga 7 kilos guro na ay. City na dira. Very good 7 kilos gid. Na. Hindi na to ang baldi ni ay arigali muna ang ano eh kay ila pa na gamiton karon ang limas. Ari oh. Araan. Mari pang sulod na. Dira amo nang inyo sudanon. Ano ni kasag? Ha? Ang sudano na ni? Oo, batang Oh, batang. Ay ato lang. Inyo ining kasag. Ay kadamo bang sud ba? Ay ila. Inyo na ni kuno. Taway ka mo karon sudan eh. Ay kay sudan. Ay usan, ay sudan. Sudan tada. Kano inyo isudan karon ay amo na lang Ay, ni. na- Baboy lang inyo kag manok. Amo lang ang kasag. Pirmi lang nagsudan amo nang na. Thank you. Nara kadako sa atsuludlan dapat ya butaon ta na bibi. Oo, damo na amo niya sudan na. Yara pa? Wala na. Ay ato pa gid oh. May piyag oh may ano pa. Ari pa na Baliad. Hindi ka mo magsudan, Shell? mga suliot. Hindi ka mo niya magkuha? Ang magsudan? Ay. Tugapo ng sudan pinsit. May ari. May mga suliot man ini guys. Oh, masudan man ni guys. Na sa aton ano gani nang tawag sinadira man oh. Balian mo na. Ang tipulo na balang ginbaligya to bala sa amon bala sa Iloilo. Ang tipulo ano gani tawag sina. Diri sa Piagaw, amo ni siya baliad. Oh hindi. Ini oh. Jira. Tay. What balian mo na balin la. Hala ang baliad di ba nang daw may wasa. Wala imong galing wasay-wasay. Wasay-wasay man to. Wasay-wasay manggali na oh. Ini baliad gali kuno ni. Baliad. Sus kadamo pa nga limpyuhanan. Si ano karon Jimar matimbang sa imo. Lo ay kagid nangita jir sang ano jir ha timbang jir ha. Makon mo na oh. Siya lang nagpasaka nga isa. Ay makagtan ka ha. Ay may inchik-inchik. May inchik-inchik. Nami bala nang unod ang sang inchik-inchik ay tambok na. Palad. Ay, na nakunod. Na.
Budlay sang bato nga alagyan guys. Ay, get. Pero malantaw ta din lang sang ano. Niyara, manggit ulag tol. Ang ano? Ang palad. Ay ala, oo, may palat gali. Pala ang duwa kaya matadriya. Dua ya mata. Hala, dua ya mata. Wah, Hala, sinyalan ina. Hala, tuod man, dua ya mata Jero. Alam kay ang isa Hala, mo ay sinyalan. Tang isa ko wala. Amo gid na iya. Oo. Oh. Na ang isda. Alam kay ang isa mo. Oo. Na dua ya mata. Ay, makuha Hala. mo na, Bibi Mare. Oo, makuha ni Bibi ala. Hindi ko ni makuha. Madanlog na bi. Tapos sino sinakwaon? Hay ko abi GB. Wa ara ang ano, ang iya puno. Basta mo na na ha. Ara kasi kuan o dunya. Bawaran. Na ara na master bata pa nga gamay na master magkuha sang sang ano sang Chibi. palad na palad Arayo. Na. Vlog Si na na. Abigail. na nagpractice na siya kaya managat naman siya. Dapat magpulis ka, di ka managat. Matulis. Mapulis ka o matulis? Ano ba? Eskwela balagang para magpulis ka gang. Magdako ka, hindi ka nakapanguha da sa isda. Kung may single, pwede ka na. Hindi ako dyan. Sobra pa sa sinil. Ya matamat man lang na iya. Ate. Matamat man lang, hindi man kay ano oh. Kabalo siya guys. Practice na siya. Duwa ko na yung mata. Isa lang ni mata Jer ang palad kung duwa gid man. Duwara oh. Dudua na sa kilid. Gani. Hindi. Oo, ang sa Ay, isa duwagin wa man? ay ang sa isa. na yan. Ara oh. Sabi ko gani isa lang na ang matay siya. Ara oh, ay matao na. Grabe oh, sinyalan oh. Amo gid manigid ang palad. Amo. Tatandagal si JB ka. Sa una kita ko ipalad isa man lang na iya sa piyak lang mata. Gani. Nga duwa na gali ya. Hala tandagal si JB ka. Tanda Ah. oh. Na. Damo-damo Na pa nga master oh. butiti ay. Nami oh bang. Patay na ni. Patay na. Ay sige butang. Oo, damo mga butiti ko. Wala oh, damo butiti oh, na oh. Galangoy-langoy. Damo ang butiti oh, na. Galangoy-langoy. Oh. Din. Na butiti ko ani siya luko-luko. Kola ko na nakol. May tunok na. Luko-luko na iya. Nakola ko ni na. Wala na. May tunok na. Matunok ka mo. Ha. Nakol kaya mo. Oh, siya lang nga isa guys. Oh, siya lang nga isa ang kapalawod na. Na ang akon nga bayaw. Oh. Na. Blood pala. Gagandang daya. Oo eh. Uy, matulog ka mo sila. Utda jibing tunog. Gagandang sin daya. Oo eh. Para makita ka man to. Bo. Ay, makita ka man sang friend ko. Ari oy, napila sabi ako gapon no nagkagikagtan sang gunting. Ang nang gunting ko sang Bombay bala. Ti amo na oh. Ti dapat ya makabulig pa ko diri oh. Ara oh, may wasay-wasay. Nga may unod nga ano oh, tawag sini. Ano ganining gagmay? Ari suliot na kadaamo bala gali. May ano pa siya, may wasay-wasay, may suliot pa. Ang suliot makaon man niyo, ini na ang gagmay namit ni siya. Tapos ang yaman ging pilitan, tapik man siya sa wasay-wasay. Ang wasay-wasay na ini ukbon mo man ni, makaon man ni. Amo na aya ang inagitapikan wasay-wasay. Namit man ning unod sang wasay-wasay na pinaka the best man ni nga sa mga okasyon, pwede ni siya, amo ni siyang ginagamit ng iban. Sa okasyon, ang wasay-wasay, sinako niya ilabakal. Pero diriya, isa pa lang ninyo kita ko. Hindi yan sinako. Ako na nakulang. Hindi. Piece lang ni. Kola ko na. One Kaya piece. matunog ka mo. Salong. Ang damo pa guys nga tinluan. Oh, ba? Amuning ilaw yung nga ubra guys. Tapos, damo-damo nga tinluan. Gamay lang ang kuha. Oh, may ari pagidlipot. Gumigamit. Arahol, mang ni JB oh. Oo, ibutang na yung sa wasay-wasay. Dito. Bawo, ito matiksan ka mo. Lakada. Kuhaan kay pinakanamit, ginayang mga tunok ya guys. Tunok na. Abi mo. Tatong-talong ba? Talong ba? Ang sa puno, ang sa puno. Ay, talong gali. Sa aswang. Amo nang ibuno sa swang. Ito ginaano na nimo sa aswang, ginatagana, tapos ano lang da.
Waray. Bawo, naamo nang iya nga tunok guys. Wow. Grabe na iya makatunok guys. Maglubag kasi na pila ka adlaw antos guys. Naamo na siya guys pero nami man ni adobohon guys. Okay. Na amo nang nami adobohon. Pwede man paksiwan. Pwede man bulad pero ipang sumsuman sus. Marinate. Namit. I-marinate pagid kung si baby pa. Kabalo na si baby mag-marinate. Tayo namin ibigay isa man yung kabilog. Ay, Lumagamay pa. madukangan ka na dyan ko dyan niya. Ay, manang kung... Hindi na pa sila, wala pa sila. Why pa nagluto saan? Ay, Nagluto to sila? ay hala, Wala nagluto. nagluto to? Nagluto sila, saan Ay, pa sila? pasilito. Kagapon? Ah, hindi to gurong puli ya. Ay, hindi ito gurong puli Hindi mapatay ang magas ang ano, kasal? Hindi, kaya ginabuhi-buhi. Basta ko na mga puli Tapos ito ibalik sila. dito nila guro. Ay, May buhi-buhi man sila. Mapuli guro to ya. Gani. Kumapauli ah. pauli sila sa dire? Subong. Puli to guro. Maudag ko ba? Ay, gamay man lang ang ano, kapangasag dire, no? Wala kay mga hubog, wala na palangariya. Ay, tilain sa piyak, sa dito, sila chay gaga, damdamo, no? Dapat to, ay po ay man na ring iban. Ay, magaling ang iman. Okay. Damo lang ang sambo. Mga hubog. Damo lang pambot. Namit na to paksiwan, guys. Digani adobuhon. Ari man ang iya ko guys Pangakyot man May litob man ari yati na tagana na sa aswang hindi na diri sakwan niya Ay may isda pagid siya gali nga kuha guys baw ka cute singi nga isda. Agay ay nagkisi-kisi. Di na siya makatunog lubay ni. Agay lubay. Na nagkisi-kisi guys hindi siya magpadako. Agay. Buhi pa guys. Muna guys, makabuhi ups, makabuhi. Na ang iya dahil nga isda, ang iya nga kasag. Ano ni nga kasag? Buhi gani, kabalo ko siniya, Na, kabalo ko mag-uyat, hindi siya makalabot sa akong nga kamot. Magagat na siya, nagsara siya kundi niya kagtuno, na. Pilay, ang isa niya kakamot, nangihi pa. Gamay-gamay, isa niya kakamot, bago natubuan, Ugambal man siya, Andan, diba? Ugambal man siya, nga kasalawayon, nga pilay siya, baya, na kasalawayon sa inyo. Taray, bago pa. Ang babaya, nangita siya sang kagton, aras bibi ka. Ay, mga gat na. Ay, anta kay mga gat. Mga gat na. Roslan. Vlog ka man. May-ari naman siya. Ay, may-ara man. Ay, di. Pang lead. Vlogger ka man. Hindi na siya. Ari guys, lito ba mo siya ngamon nga. Ginapang mata sa una. Gabuka ni siya pagkuha ni mo guys, gatipot dayon. Na. Kamu na litob. Litob. Namin ni siya gatan guys. Namatunog ka. Gatan kapaya so sampat gid. Labi na sa kanon nga mga mais, inong nakakaon sang mais nga kanon. Nakalainan. Na, pulain amo nang pinakadabis sa amon sa una yang. Gagmay pa kami amo nang namit ya. Amo nang numero 14. Oo, numero 14 nga bugas, namit na. Butangan dahil ininimo sang kwan. Parisa nimo sang gata bala nga may kwan. May mga tagabang. Na, kagkapayas. Na, bisan amo lang ng kanon mo, wala sang bugas-bugas. Ari pagid guys, ubugatan. Na. Ampay, may ari pa nang sa mga mais na mga bugas. Sa amon damo to ya, sa bantayan ya. Sa Cebu may ara, sa Iloilo may ara man. Ano ka bibin sa pan? Hindi na ya. Ako? Namangkot gid siya, taga-din ako ang ari ako di Subong. Kundi taga-Piagaw. Ay. Di, taga-din ako. Taga-Iloilo ay taga-Batagan. Ha? Taga-Diri na sa. Taga-Diri kuya. Taga-Diri na. Sa Piagaw ako ya. Tutulan mo balay ko wala. Wala siya. Ako na dabalay mo ginabaklan pirmiya Ha? Kataka ka dito? Gabakal ka to? Gabakal mo nga siya to. Puli lang ko sa Iloilo Sa Iloilo lang ko nag-istarga. So, taga-Bantayan kami na. Taga-Bantayan Cebu ako. Amo na dito damo to bugas nga kuan inang mais. Ay, Sa Bantayan Cebu.
Utadlungan ang imo yang sundang mo basi may sugata ka karon nga aswang imo dayon bunon. Pero hindi ka kaburo sa aswang niya kaya ara sa likod mo. Pag buno nimo diri diri kayo dayon mabuno. Basta mabunuan. Pagkaroon ako ng ulo. Tagagor. Bala nimo gyatubang mo nga aswang sa likod mo ya bunon niya ara sa likod sa Ay, gid kero to na. Ora pag si Roslino, bulig bala dira Roslino, masinsya ya dayon para may 200 ka naman. Ako hindi ka. Bika ba magsinsaya? Hapos man lang na iya. Sinsay? Hapos lang na iya kung masugod kaya sa puno niya. Takapinan, bro. Dara kami nakakita kapinan ka. Tatlo kami na. Do kalibog man siniya no. Pero ang puno diyan dito amo na ditong puno oh. Oo. Aliwak din ang daan ng puno para hapos na lang oh. Oo, paano na iwakli naman. Oo, kay kung isimpo na tanan niya mabudlayan ka. Tas Gmar karon ang masinsay. Oo, sa toto. Ay ikaw pauway ka naman. Pero kadamo pa sini nga limpiwan oh. Pero may na lang ni kay hindi makatol. Oh, may isda pa nga dako. Dali na lang ni. Oh, may kilawan. Uy, nang unod. Hala, wala unod ang kilawan. Sayang. Patay. Ay, di pugar. Hindi pa nilubok ka, isugba. Oh, ara guys, oh, kadako oh. Ay, kadako ang isda. Sayang. Kaon sang mga kasag. Oh, wala kadako-dako. Oh, Pare, lakat na. kadako ang isda guys. Oh. Nami na kay kilawan. Baka tukod dito ay manak. Pa managbo pa kuno siya dito kabudlay oh. Tabang nga dito ang mga naman bala si Manang Lorini mga ayo. Kay sino na isa? Ay, step na. Ay kay Steve ko no. Steve kayo chay to. Oo. Kay sinong kadala? Pwede di ka pa nga bataw. Hoy! Uruta! Armay nga nagabot. Uruta! May army daw. Kuan ya bloso na si Christian. Ano si Christian? Bukang nagapte niya. Kung gaway ki magpaspas si Christian. Bot pa o takuran ni magkuran ni usap ya kay bako pa yung ikon. Akas? Bato ang ipausap. Sino na batas Christian? Si Leonor. Uy, gisa na akong paspas sa inyo, bas? Ay kay ba bata ni taga Parula. Bata ni Leonor. Sabi ro tiro sa Mangga. Sa mangga. Kay ano kaya ning Luwan? Oo. May bata na si Junior nga army. Oo, kani nang subang niya. Ti ang kay ano bata kay ano bala kay Pingping army man. Army man. Oo, sus dako na turang ko ya. Sino ganing ngalan sino man? Sino ngalan sino sa iyang Bot nalipat ako sa na. nalipat ko sa iyang bata. Purmi. Oo, army na na. Dako na rangko. Hindi gani sila si mama ya sang una, galingan mo na nang nagkuan si kuan niya Kay si tata sa una ma-army man, hindi ko magsugot ya. Nadlok ako. Nadlok na May na lang, pulis na lang. Ay, may ari pa tayo. Ay, Okay, oo. yatag na sila. Ano na siya, tipay? Kuan tikon. Bebe, Purmiro sina sa ano. hindi ka na magsudan sila to. Ano lang. Thank you. Sa ila lang. Amo naman kuno ini. Nagpatay na siya. Hindi mabaton. May unod pa man niya. Nang wala bala sila gina-assign, dira lang sila ya sa ya ano ya sa ulihigin, pa naman sa gin, ano gin, dogin. Puno man sa may mga duty. Kundi sila i-assign pero panalagsa. Panalagsa Purmiro sina wala sa kay Budlay man na. na. Mabudlay man na iya. Alam na nagalingan no. Kung Oo. alam kaya. Pawais-wais lang na iya. Kung akti ka sa imo nga utok kung anong ideya na oo. Tigada pa dati. May bungsod pa. Oh. Ang bungsod ni ano. Ay, ara may bungsod pa. Nakaroon lang na. May tipay-tipay man yung gamay. Oh. Kung may kasag man siya nga ano. Oh, kumong-kumong. Ano ning kasag oh. Tanong na imo pamanong kas. Ini ano ni nga kumong-kumong nito no? Ado. To, kumong-kumong nito. Ha? Kumong-kumong. Ada sa may pundo. Ano nang ipangwa? Ano nang ipangwa nga mga bato na aw? Bukol namin siya. Ay,
Di ba pait ng bukol-bukol? Ay, yung itong, paano mo kitang itong? Ah, amo ba? Wala ng itong. Kung gusto mo kaon na dala, do, pwede man. Kay bulong man ang gapon. Bulong man kuno ng abdo, pero mapait lang. Pait lang siya. Bulong gina. Ha? Ay na. Ang daw galipong ka ba? Oo, amo man na, di ba? Ang iban gani kakaon gani abdo. Pare sinang abdo nga sa ano gani niyo, sa bangros. Ay ang sama no kuno ya, bulong gid na ya, winong gid na ya nga ano. Nami ko na yung... Ay wala, totoo liyo ka ano labot sa akong chingilas to eh. Danlog ah. Thank you. Uy, pangusapon na lang na kay bulungan. Pero amo lang na, hindi ka guwantas ang kwan. Sakto na bila makalaga sa kardero nga dako. Pero damo na yung unod. Damo na yaunod, pero kung hindi mo kanon niya, pila man lang na. Pila man lang. Asang, wala sa galingan nagabote kasi. Kagabi may ano gani kami? Ah, gapon? Kagabi may tikab kami atag ni Duna. Baw. Ano, inang makatul ang baba. Ah. Pakatul sa baba. Nga sa una daw hindi man amo na Damo katulog. ko to kuandaya, ning komblao, ning may mga lapa-lapa. Ah, amo na. Oh, yawak sinayo, ugasan mo kay mayo. Ay sus, kay ginlaga lang tuguro ya, wala giugasan. Kumutong katon. Si RR guro tong naglaga. Ah, way guro mo gasi mayo. Way guro. May pumapula na ya, galaway na yan. Tingala ko man. Galaway. Oh, ari bukol-bukol oh. Di na siya man. Amo ni nga gipangwa no nga bukol-bukol no. Yung pagkauna gid nang imo hinablos to kay dito sa ilang kampo wala niya sang bukol-bukol. Ari oh, may bukol-bukol oh. Ay, way pa na siya. Biray pa kaon bukol-bukol kay sa kampo wala na to. May ato lang guro, may hindi masipot. Ay, Nami niya hilawon gani iya tinga. palangga ya gid ay nablos ah. May talaksa. Ano ka mo ni Leonor magutod? Ha, maguto na nga ang ako na asawa ka iya Iloy. Ah, mama ni ni Leonor kag imo asawa magutod. Ah. Siya ning luluwan dugay na to napatay no. Ano na ila mama. Taway lang si Leonor. Oo, balo na. Pila lang nakabilog bata ya? O duwa lang. Bagyo. Ang yabana dito sa Porsain sa una napatay. Pag bagyo. Ah. Ano ba? Sa muna, salik na to sa muna mo. Oo, damo man sa nga matay balang mga ano, ang iban missing. Wala na gid. Sa pabi ya kwarta. Kwarta sa to. Sa kwan. Oy. Nga nagakulob. Ay, pagkadto ya pagsulod ya kay tumiklob man. Dapat sa. Oh. Dako-dako nga nan balod. Uy, ang balo dyan, di ka nakasagang ya. Ang kwarta Kapakon. nga tinago mo gidyo Among iyagin balik. Ay. Di siyempre nanugnan man siya guro, bisan ako guro, balikon ko man eh. Pares bala pagsunog sa Iloilo. Sa likod. Sa likod sa ngako niya nga, ano, Jer, ulingan. Ayaw po. Sus, nagpinangakig ng mga bata ko kay nagsulong, gyapon ako musulod, gid kuya sa budiga. Nga ang aso, hindi ka nakaginawa. Ti isang uli, ginguyod ako sa ngakon bata, kay gipaano ako, gipapalayo. Kay Deo, hindi na ako kaginawa mo, nagpuot na ang aso mo. Oo. Ti, painom na ko nilang biras ng tubig. Tapos Grabe giputar. magpirada bukno yan sa lawas ang isda yaw. Masugba pa na guro yan, oh. Okay na? Okay na. Maway na unod. Siguro, nakita eh. Sayang lang bukno. Amo na, kay kun ang kwarta, nga ara dira dapat ya imugid na iya balikon ya. Amo na siguro. Binalik ya. Way gid nag-isip-isip sang kabuhi. Dumano na ganang doon na una lumpat sila. Hindi na balik-balik pa sila sa iro. Wala ay. Wari, ah. Nag-sugit siya balik ay. Ginaakat pag sa iro. Sa iro. Na ano. Ngari pa oh. Ngari oh kadamo oh. Okay. Ah diri ari tumpukon ko lang oh. Ginakat sa ino ya. Oh God. Delikado na. Oo, yari pa bungsod. No, diri ko lang tumpukon oh. Ang alam di. Ada kay
Kagabi, yung paitan na gabi. Ariya ang kaon niya. Wow. Ay, niya, hindi ni mapait, oh. Diyan. Kinasan mo na. Oo, hari Paitan na namin. nila ang kipay-kipay kag wasay-wasay. Mapaayaw na siya diri, kaya ari diri. Dasong uro adap, uli na sila. Aron dalay man niya sawa. Oo, sinadjay. Dua daw. Haring isda, guys. Oh, wala na unod siya, guys. Na. Kinakon sambok no, guys, na. Sayang. Delikado. Labas pa siya lang tao, no? O ano pa siya lang tao, no? Tapakan ini, bilhin man ato ng kimatil. Oo, may gani na pangwaon mo. Oo, na, guys. Galutaw-lutaw pa siya. Hugdan sila, hugdan ni karon, talahon pa ni. Apot mo na ni talahon. Ang dako na akong ginagawa. Dako na ako. O naglangoy siya, guys, o na muna siya maglangoy ang isda, guys, na pero hindi na siya ano nag-ano man siya, Jero. O to, alang tao ba na to, naglangoy-langoy man to, nabuhi man to, o nagkupo sa lusay. Nagtakilid. O guys, o na nagtakilid man siya, nabuhi man. Okay, manguha na kita litob, Dira guro sa may mga pambot, damo na guro litob, no? Pagka ano bala namin. Ha? Dito sa Migado. Oo, nami gatan. Oy, lakat na lakad damo sa ngila dala, oh. Damo ila ko, ha? Ta, may palad naman nga isa. Tiduwa na chinilas na niya maparis na. May araw na kamulagang. Ta, may lagang pagid. Kamay lang galing ha. Baw, may lagang pagid kuno. Ginatag man nila. Ako di pangayo. Pangayo mo kung gihatag. Pangayo. Yeah. Dako. Ano yung isa? Ta daw sobra pagkakapalawod kita ba? Pait man na guro nga palad. Hindi Ta, damo na. Damo na siya. Do nagpalawod lang kita kag no, mangita naman kita tong sang kuno, pinagtaod na. Maligo ito dayon ang idol Ta kagamay man iyo. Idulong tananay kag maligo ta dayon. Igamay pang dagat oh. Igo na para maglangoy-langoy ta. Mangita ka litob. Dali na dito kita oh. Nagsenaryo pa. Iyo pag-edipoton si Lario ba? Para na si Lario wala pa. Uy pa, mabutulog kayang balinaw ng kwan. Ta, mga naman tato karon ay magbalik ta eh. Malupot Di na, idulong ta na anay tapos dalun ta balik ang ano bi, ang suludlan binaw. Para magpauli kita, ang magbalik kita karon may suludlan naman kita. Inyo na nanti ha? Ha? Oo. Di na. Ang lagang? Ang lagang. Di na. Ariban ha? Oo. Nga man, nasudan ka na? Ha? Adubuhon ta na to karon. Adubo ato bay kay mama mo kay aton karon. Panigani. Ha? Kulang pa. Di dugangan ta karon ni. Di na. Ay, ako na na. Iyog siyatag na sa amon niya, isugba na namon. Sugba ta na Roslyn niya. Di ba kapawakan sinong abet ng kwan? Diraga ni kami kabaligya. May kapinansan na. Diba nagawa kami no? Karoon na nagibig mo ha? Subong na lang gani ba yung pataog? Gani, madula pa na nga. Ante. Malata. Ta, may bahaw na da. Grabe may bahaw na kuno, mga ona kuno. Malata, tabi. Dali na, namit nga daan ay kanon niya. Oh, nagbuka naman chinilas te. Te, giambalan ta ka nga ang ano lang, chinilas gina. Te, kita mo, damo namon ko, dali na lang mabuta amon container, oh. Amon container, dali na lang mabuta. Dali lang, be. Ay, wala.
Diri lang gali ninyo gikao na abi ko gani sumsuman ina. Ay manog. Ay di pugar. Ala uway man ninyo gimos oh. Oh maka grabe ba rin pa kanon. Nami man ni kanon. Direk makatulog na ito na. Uy, oh, auntie, may man. Oh, lang manog oh. Hindi tayo mga gatin na tayo. Walo-walo na. Hindi na 7-7? Hindi. Ala, pat siya. Siling nimo sa aswang lang na nimo ipatay. Kay gali ipatay mo man gali sa walo-walo makadto na di karon sa ako na mahong. Patay na, putol na, putol ang ulo. Ano di ni nato ibutang basi may matumok na. O gabato siya o na gabato. Ipakadto sa babaw. Na. Sus talong ta. Alay sa ulo yung jeep eh. Na, sa ulo. Okay na, patay na na. Dumanog kay amo maning master mga gat. Nagtawa guys so nagbalay-balay sila diri yaw. Na. Tawa lagi, pagkaon tabi. Oh, walo. Aray pakita. Abi na ako ni ado inyo ni sumsuman. Ay, tiga ka. Ay nami amo ni siyang laba-laba balagi na. May swaki pa sila oh. Pwede swaki? Hindi ka mo nakuha na. Ito namin, te. Uy, kaon na da. Te, hindi ko sila yung Na. hindi ko sila magkaon. Ay, bigaon na. Ko gani ang manog. Ngaring sa ako. Hindi na itong manog. Oh, hindi naman. Ngari guys, oh. Swaki man guys, oh. Namit man, oh. Kanuni mo daw gatas. Nga. Nauya siya tagana sa akon. Nami guys oh. Na. Kaon biya to may kwan biyo. Uya ka parintihan mo man eh. Hindi ko kaya sila magkaon. May gusto niya ka. Ay, abot pa yan oh. Ako makaon gid ko kayo dito. Panit na lang na iya. Bungsod oh. Bungsod biyo. Di ara may bungsod oh. Suso. Na. Ang ara may unod na. Kare. Marcha. Dila. Mughang. Ara gali pang sumsuman nila ya oh gintago. Na. Taga na gali na karon sa kwan, dala pa na karon ng bijoki karon sa utsaot karon. Tama yung chili. Na oh, ilang kutsilyo amo. Katalong balas na. Nang dala pa kam kutsara oh. Ay, namalawot na pala yung pagkakas. Nang ano gani? Namit kali ni. Mali ko ba? Diyan na lang kayo. Kaya akong kayo ba maubos na po. Dali na be. Thank you. Busan. Manguha naman kami diri kwan dito. Ante, ubusan na lang. Doon na, wala na sila. Na. Dito na mga aton, dali di. Loto ang atay. Dali na, may bantay oh. Diba? Diba? Gamay lang digin suwaki no. Hindi ko sila. Ang tayong wala di tayong. Naman. Pero suwaki gamay lang no. Bantayan damo suwaki. Tambok man lang suwaki subong oh. Hanggang salong profesor na namin pa pangayuan. Ang gusto. Ginabaligyan na nila ya. Binaldi na ditong baligyan sa kwan sa dingan no, kabak. Pinara ka buo. Pinaldi pagid. Binaldi man. Hindi gani na maser ganit ng pagnato na mo nga 5 ba 5, isipa be, 5 kubok ba 5 pesos. Ta. 5 ba 5? Tinag pila to ya 5? Timay na lang namit man. Kontra dito ka bakal sa ano gani nang ipaliguan daw. Mahal-mahal man na da. Yan yung daw, may ano pala, may Pantike. nga sa bantigi, mahal-mahal da ya. Yung mga suwaki man sila da. PBB, butangan na diyo para mamagan. Oh, kabugat na ya. Na, guru ya anay. Dito na lang karon na pato. Kanami tani kan uno. Kani nga hayo kita do kabilog. Mauya man ta. Namin, kaya Hindi tamis awas na namit lang. Hoy ka nagtilaw mo. Hindi mo yan. Hindi na lang sa. Hindi paano maglansa kay ano na siya inang suliot aw nanoy na tawag sina.
ng biyat ba lang nga ano gani no? Amot anong tawag sila nga biyat? Kamo sa una, kabalo ko siya magmata. Sa una, may pino-pino na saya. Amo ni baras o, pino na. Tapos may tipulon. Imo dahil niya kwaon. Ano ba? Pagkita! Ano to kuno? Kapinan. To! Iyagi buhi-buhi. Ah, yagi buhay-buhay gali ya. Dua ka bilog. Tuwangan tabi. Danlog ka pag hinay ta. Damo na amon pinangayuan guys. Ang iba na amon pinanginasan. Na sila nagpalauli na sila. Nagkaon na sila dito. Bibi, ikaw lang ito madulong, be? Be, dulong na to, be? Sige guys, muli na kami anay. Balik lang kami karon. Entusiada oh. Thank you for watching.